Hello, good morning. Good morning. So, pa good morning, good morning. Una, mang lipstick sa ta. Mamaya na ta manudlay kung mauga na ang buhok. Mag-unboxing ko karon sa akong gifts. Dara. Tadan! Ay, gifts, di ba? So, wait lang. Tiwason na ako pag lipstick kay mura ko guwapa. Excuse me. Napangita ko lipstick na kanang dili ka kapanas o magkaon. Dili di ko kakita oy. Sa pangita. Asa ka na ako pangita. Magkapisa ta. Ay, dili din siya kape. Sa labat. Ginger tea. So, mag-unboxing na tayo. Okay, suludan ni. Bungga pag ikayo ang kung ano. Okay. Kailangan tigumo na po. Tanggalon na to ang mga butang ka naman sa bag. Sayang man siya eh. Sayang ilabay. Butang siguro lang isang bag para muna yung brand. Style kayo. Walang bubak. Butang dito. Kayo sa una. Tada! Hindi siya mapilit. Next. Narin ko yung brand sa bag. Isa na ba? Masyado siya kung Tadan! Basa ba niyo? Masyado na ang bag. Ano yung ngalan? Next! Dagan, bigitin yung ilitan. Excited ko sa akong gagamit. Wala ko nakabalog sa isulat. Hulog man. Open siya. Tapos sige, mas rapper. Baliktad lang. Buksan natin. Paano ba ito buksan? Uy! Napajoy ko ano? Ampaw, nakikita sa gudaan. Nice, 1,000 ano. Ah! Thank you very much, sister. Ako'y 200. Yay! Sana all. Sabi na kung 1,000. Lukso yung tako. Tadan! Tara, sige. Thank you very much. Ay! Taas na ko ani. Taas ko na. So, maura ni
siya ang unboxing mo. Babay na ko. Thank you, sister, sa shoes. Ay, love letter. Love letter. Sugod na to. Ay! Nalilit mo medyas, ani. Ito medyas ni. Excited. Nasa ka yung video. Ayan. Bilisan mo. Bilisan mo, Day. Ayan. Dito tayo, dito tayo. Tada! Ay, hanap ko shoes. OOTD time. So, yun lang. Thank you for watching. Bye!